Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBC, mamunasab kamong pagadapiton sa pagmamating sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapangatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nakapagpaluna na kamustag sa tagsan niyo mga lingkuranan. Uban usab sa natagstag sa ka mga radio seats aron sa ingon niya na maoy ni magamit ninyo karon sa pagmati ninyo na sa pagtuon sa mga kamaturan nga moy pagpadangat ya kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili aron supako ng Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga patalihugan dinhi Sibihan sa Power Radio matag alas 7 kita sa gabi magsugod kita og mulungtad sa alas 8. O kini usab nga programa mabati usab didto sa Waikurat Radio FM sa Balingasag. Sa Radyo Ultra usab babati matag Domingo magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11. O sa Teleradyo sa RPN mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Mabati kana sa alas 12 paingon sa alauna sa Kapunon. Sa uban man nga mga istasyonan sama dito sa Dipolog, sa Visayas area do na nakitay 22 ka mga istasyonan, dili na lang na tagsa-tagsaon karon sa pagisgot nato ang mga istasyonan di na ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi tungod kay dunay importante kayo karon nga atong tubagon nga giisyo sa among kaatbang amo karong ipabati pod ang iyang mga atake diri sa amoa. Busa nining higayon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta og mayong gabi usab mga igsoon sa tanan nga mga nagpaminaw karon live gihapon kita. Kini usab inyong igsoon Evangelista Brother Hernaldo Pipi makig-uban kaninyo ning takna karon sa kaoras nga mga pagtuon nga kasulat lamang sa Biblia tanan nga among mahisgutan. Og nini karon ihatag ko kamo sa kauban pa nga ministro. Kumusta kaninyo mga iglaan ug mga igsunan kinyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Jesrel Macarayo nga moy usa nga makiguban kinyong takna. Kutob sa maabot nining mga nining Sibihan. Mayong gabi ikanatong tanan ug ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo aron sa pagisgot sa tipan. Nining higayon na karon mga kahigalan ug mga kaigsunan. Ang ato karong pagisgutan ang kabahin mahitungod sa amo lang gipalabay nga mga pila ka bulan pero nagsige lang gyapog atake. Kining among kaatbang nga walay lain si Mitchell Bindilio. Hinoon, iya man ang katungod ang pag-atake sa PBCM. Katungod po namo ang pagtubag. Kay nalatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4 ug Section 5, gitagaan tag freedom of speech, gitagaan tag freedom of religion. Mauna nga ang tao, dunay katungod sa pagdipinsa, dunay katungod sa pagpadayag, dunay katungod sa pagpangutana, dunay katungod sa pag-atake. Busa kun dunay mubuig pangatake, katungod sa giatake, ang pagtubag ngadtos nangatake ingunan nga sistema. Now, dinita unsay mga atake nga gibuhian. Nagmonitor mi among gilantaw yang programa sa YouTube. Nakita namo ang iyang programa nga grabe gyung atake diri sa mga ministros PBCM. Unya ang iya rabang atake, may rabang og makaigo karon. Ato man karong paminahon kay diya namo ipatukad. Kay mo di mi manghilabot pero kami gani hilabtan tan-awon ta lang. Na dinhi na atong tan-awon ang iyang gisulti adtong magdala atong miagi na Domingo nga
Ha? Atong paminawan ng iyang atake ha. Niya. Niya oh. Pahayag nga ang tao wala na sayod kung unsay naa sa kasing-kasing sa tao. Sumala sa mga kasulatan ni Son, ikaw na tunay na kung kalahian sa Diyos sa tao. Ang Diyos na sayod sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Sa tao, wala siya na sayod kung unsay naa sa sulod sa atong kasing-kasing. Unong Samuel 16, versikulo 7. O sa iyo niya. Unong Samuel 16, 7, versikulo 7. Apan si Jehovah mingon ka Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang naong kung sa gitasun sa iyang barok. Tungod kay ako nagasalikpay kaniya, kay si Jehovah nagatanaw. Dili imon sa makita sa tao, kaya ang tao nagatanaw sa panabuhay sa gawas, apan si Jehovah nagatanaw sa kasing-kasing. Ikaw na, matikli. Ang tao nagatanaw sa gawas, pero ang Diyos nagatanaw sulod sa kasing-kasing. Sa ato pa mga kaigsunan, mga po ni angay nga hinugtugan pagkayo sa mga PBCM. Kung tinuod na Diyos Espiritu Santo, si Tomas Yoyo Sr., nakasayod ba siya sa sulod sa kasing-kasing sa tao? Nasusi ba niya ang unang-unang sa tao? Naibalo ba siya sa mga batang sama ng Kristo nga di na kinahanglan sa utana? Kaya naibalo siya kung unsay na sulod sa kasing-kasing sa tao. Wala akong problema, pintahonon o si... Okay. Nabati ninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Unsay giingon niya? Gihatag niya ang kalainan sa tao. Hmm. Nagsunat. Usag na ay wanton na siya, Diyos, kinahanglan kung bahin mo siya. Everywhere. Makakita siya sa mga butang. Kanya, mag-ihap siya sa mga buhok. Alam niya, lang may buhok. Ato masahan. Matiyag. Poskog ka diyot. Unsay gisulti? Mo. Minsan pagani ang mga buhok sa inyong ulo na ihap ang tanan. Naihap ang tanan. Napakagana. Ay, anak sa Espiritu Santo pwede ba? Utaran ako. May kami ko na ko dapat. Dahil hardly sila biya ka ako. Naihap ni Papa ni mo nga Diyos Espiritu Santo ang imong buhok. Pila ka buhok? Ha? Ay, wala ka daw sa buhok. Pintawa no. Ato dahil nga yung namin ato mga Oh, diha na. Unsay gisulti? Mao di ay. Nganingon siya gihatag sa tao. Ang Dios ang usayang gihatag sa buhok. Busa kung dunang magpaila nga Dios target din siya. Pangutana din sa Reverend. Ikaw Reverend, naihap sa imong papa. Ay, mo panitingog kay iya ba ulit-ulit naihap sa imong papa ang imong buhok? Ho?
Oh! Napapa! Murag ikainin mo na. Bisa sa puno naman, ipahihap pila ka buhok. Kung magkaihap siya, may laki siya. May buto ko na, naran ko, pusin, tumuto ko nga. Masintyos na ako ini. Oh. Oh, di ada takutom. Di ada. Unsay gisulti? Basta diyo. Ya? Versikulo 7. Ang sa kingo dia. Unong Samuel 16:7 nagkalingon diri. Apan si Jehovah mingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang naong kun sa gitasun sa iyang baro. Tungod kay ako nagasalikoy kaniya kay si Jehovah nagatanaw. Dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao nagatanaw sa panabuhay sa gawas, apan si Jehovah nagatanaw sa kasing-kasing. Ikaw lang, mapitli. Ang tao nagatanaw sa gawas, pero ang Diyos nagatanaw sunod sa kasing-kasing. Sa ato pa mga kaigsunan, mo po ni angay na hinugtugan pagkayo sa mga PBCM. Kung tinoon, Okay, diyan na. Natanawara. Ang iya Mateo kapitulo 9 bersikulo 4. Apan sa nasayra ni Sos ang ilang mga una-una siya mingon kanila. Ngano nga nagunahuna man kamog dautan diha sa inyong mga kasing-kasing. Oh, busa mauna ang prueba, dugang na. Sa kasaysayan
sa kasaysayan sa Biblia naabay panahon nga si Hiyuba nangutanag wala kay kun wala hustos bindilyo pero na pagtuon sa balik bindilyo na sige Medyo tayo nga kasaysayan dire nga bisan si Ginoong Hiyuba, Dios na siya, nangutana siya ngadto kang Adan og ni iba. Niya atong basahon dire sa nakasulat sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 6 lapos na ngadto sa 11 giingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Ug sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanon, ug nga kini makapalipay sa mata, sa mga mata, ug nga ang kahoy takos tinghuaon aron makapahimog manggi admanon sa tao. Mikuha siya sa bunga niini ug mikaon. Ug gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya. Ug mikaon siya. Ug nagguba ang mga og nangabuka ngon. Og nabuka ang mga mata nilang duha og sila nang hibalo nga sila hubo og nagatahi sila sa mga dahon sa gigira og na nagbuhat og mga tapis alang sa ilang kaugalingon. Og hingdunggan nila ang tingog ni Hiyuba nga Dios nga naglakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw og nagtago ang tao og ang iyang asawa gikan sa tubangan ni Hiyuba nga Dios. Ug sa taliwala sa kakahuyan sa tanaman og si Hiyuba nga Dios nagtawag sa tao og nagingon kaniya, hain ka. Jes gingon og mitubag siya nga hingdunggan ko ang tingog sa tanaman og nahadlok ako kay hubo ako og mingtago ako. 11 gingon og miingon siya si Hiyuba lugar, kinsa ba ang nagingon kanimo nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? tuwa na konkurs examen pa O na Brad makarayo atong basahon ang unang hari kapitulo 22 bersikulo 20 hangtod sa 24 ang atong pagbasa. Ingon ini ang nakasulat. Og si Jehova mingon kinsa ang magahilok kang Akab aron moadto og mulumpag sa ramot sa Galaad og usa na mulong ug ang usa na mulong nining paagiha ug ang lain na mulong niya nang paagiha. 21. Ug may migula nga usa ka espiritu og mitindog sa tubangan ni Jehova og mingon, ako mo'y mohaylo kaniya. 22. Og si Jehova mingon kaniya sa unsang paagi og siya mingon, ako moadto og magpakabakakon nga espiritu sa baba sa tanan sa iyang mga manalagna og siya mingon, ikaw mohaylo kaniya. Og makadaog usab lumakaw ka og buhata ang ingon. 23. Karon tungod nini, ania karon si Hiyuba. bisag diha lang takutob sa bersikulo 20 o 22 Oo. unsay gisulti nagingon si Hiyuba og si Hiyuba miingon kinsa ang mohaylo
desisyon ka, makabasa ka sa Biblia dayon kang konklusyon. Unsa na imong ang standard nimo? Mahulog ba tana do nga private interpretation. Kapitulo dila bersikulo laway. Kanara. Kay kumukonklusyon ka pag abot di gani ka malagmit, mawawan ka. Tanawa karon. Kung debate ni harap-harapan, puti wawa, ako waw ko eh. Ako waw ko. Ngano man, di ba? Pangamuti. Mo na giingon pangamuti sa dungagi na. Simunaghan pa na. Nga din na. Ato ni hinahinayon. Hinahinayon tagsagsaon ta niyang sayop. Niya pagyud. Ari man tang Hioba. Gilaras man niya si Kristo si Hioba. Karon do kon debate ikaduha. May balot master niya. Nagtuo ka, do guana mo sundi. Ang imo programa hotdon para ko na, hotdon para mo na. Nya gipang record na mo para Tomas Eugenio ani. Ya, atong paminawan ang iyahang grabe apil lagod yang ito pasusi na sa among magtutudlo karon lagi siya nga nagtuo siya nga kini bugat nagyugay na kong atake kini og mabati nis mga ministro sa BCM tikalbong na ang mga ministro sa BCM na ya atong ya minawan ta ya Ay paano si Tomas Eugenio sa sunod sa kasing-kasing sa tao, sa una oras tao. Kaya, di ko po, ako sure ko na wala ko na tao siya kapano kung siya konos akong itoy. di harta ko Tom abot na ko sa itoy ultimo itoy na ko niya ipasusin na ko sa magtutudlo na og debate di Versikulo 21, 1:3. Atong ikama sa 4, ilahos nato sa 5 ngadto sa 7 ingon nini ang 1. Tapos nini si Jesus nagpakita na usab sa iyang kaugalingon ngadto sa mga tinunan didto sa lanaw sa Tibriades. Og siya nagpakita sa iyang kaugalingon ingon nga paagi didto na nagkauban sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlan og ginganlag ang kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang laing duha sa iyang mga tinunan. 3. Og si Simon Pedro mingon kanila, managat ako sila mingon kaniya, manguban kami kanimo ngadto sa ila ngadto sila og nanakay sa sakayan apan atong gabi una wala gayud sila nakuha. 4. Og sa nagkabuntag na si Jesus didto nagtindog sa baybayon apan ang mga tinunan wala makaila nga kadto mao si Jesus. 5. Okay, pause og kadiyot. Nanaktak ang mga apostoles sa ilang pukot sa kinatibok ang gabi. Way kuha. Nanagat sila. Wa makakuha. Si Kristo nagbarog nas baybayon. Kung si Kristo Dios, nasayod na gyud siya og si ang mga apostoles nakakuha magwala. Kay Dios God. Kay mao gisulting bindilyo.
kamo. Ano ha? Kamog ikasula. Sila mitubag kaniya, wala. Size. Siya mingon kanila, itaktak ninyo ang pukot dapit sa tuo sa sakayan og aduna kamoy makuha busa ilang kitaktak. Kini og karon wala na sila makadaog sa pagbuhat, Sa pagbutad. Sa pagbutad ini tungod sa kadaghan sa isda. Oh. Tuana! Labon bitas pila kabuan nga wala namo ni buhata, imog yung gisugok. Na? Di karon agwanta kay ini karon. Na ni apa? Ni apa gyud ang nindot gyud kayo niya nga pag-atake. Nagtuog gyud siya og maigo na ang mga ministro sa PBC. Ana ra. Do kana bitawng pagkasulti bitaw gin may supak ana nga ang Dios pwedeng dili siya mangutana pero way magbuot kun ang Dios mangutana. Niya ito mabasa diri sa nakasulat sa Juan Kapitulo 4, versikulo 16, 16 lapos tangadto sa 19. 19 gingon. Ug si Jesus miingon kaniya, lumakaw ka, tawga ang imong bana ug bumalik ka dinhi. Ug ang babayi mitubag kaniya, wala bayay ako'y bana. Ug si Jesus miingon kaniya, tinuod ang imong gingon, wala ako'y bana. Kay tuod ikaw may 5 naman ka bana ug siya gikaipon mo karon dili man imong bana. Tinuod gayod kining imong giingon. Ang babae miingon kaniya kang Kristo lugar, Senyor, naila kuna ikaw nga ikaw usa ka propeta. Nato ana, sampung. Dayon ang babae, wala ba ako ibana? Ingon dayon ang atong Ginoong Kristo kay nag-ingo man siya, wala kuno siya ibana kuno. Ingon dayon siya nga matod pa na niya, tinuod ang imong giingon nga wala kay ikaw aduna na may 5 ka bana. Og siya nga imong gikaipon karon dili man imong bana. Unsay gisulti sa babae? Senyor, naila ko nga ikaw usa ka propeta. Tanawa ra, ngano man ang gisulti ni Kristo puros tinuod, nagpaaron-aron pa babae.
hangtod sa 19 ang atong mabasa. Antod sa 29. 29, 28, 29. 28, unya gibiyaan sa babae ang iyang banga, ug miadto siya sa lungsod, ug mingon sa mga tao. 29. Umari kamo, tan-awan ninyo ang usa ka tawo nga bitug-an kanako sa tanang nabuhat ko. Mao ba kaha kini ang Kristo? Oh. Oo. Na, tanawa ra, unsay gisulti? Pananglitan gani Bindilyo, ang imo day prinsipyo unsa di ay? Kumo pamato? Sila, di gyud mo tuo. Bisan pas Kristo nahibalo. Ngano man kinira. Bisan pagani harap-harapan ay si Kristo gitaptapan pangmata. Basahon ta ang Marcos 14, versikulo 53, ikamata sa 65. 53 ang atong unahon sa pagbasa. Ug ilang gidala si Jesus ngadto sa labawong saserdote, ug nagtigom ang tanang mga saserdote nga punuan, ug ang mga ansyano ug ang mga eskriba. 65. Ug unya gisugdan sa pipila ang pangluwa kaniya, ug sa nataptapan nila ang iyang naong, gisugdan siya sa pagsumbag nila nga nagkanayon tagnaa, o gipadawat siya sa mga bantay dungan sa mga pagsagpa kaniya. Oh, busa. Unsay gibuhat sa mga dito sa nagdakop ni Kristo? Sa diya nga sa kasaysayan ana giukman atong Ginoong Kristo na nasukmanan? Gitaptapan. Gitaptapan ang mata? Oo. Unsa dayon Brad Hernan? Gisumbag? Gisumbag. Unsa dayon lang gisulti? Pagpangluwa napay una diri sa ibabaw. Oh. O dayon sa katapusan sa 65 dapit sa ubos tagnaa. Oh. O na diri ang kuan. Nagkanayon tagnaa. O gipanagdawat siya nga mga bantay dungan sa mga pagsagpa Oh. kaniya. Oh, grabe nga pa na mas tamas. Oh. Unya. Gi-challenge ba tagnaa Oh. si kinsa. Kay human naman na nataptapan na karon mo ni ang iyang unsa ka iyang hunahuna ani. Oh, na karon. Abi ha? Tubaga, hinayon tanebe. Bindilyo. Tubaga kuno ni palihog. Si Kristo Dios dili. Kanara.
Kini pangutana ni Kristo sayop ni Biblia ni dili. Kanara. Nasayop pa ni Juan. Kung kita mo ibalihon makatubag makata, kami na ya, tanahon ta. Og sa iyang kaugalingon mailang mangutana pero sa iyan ang kaugaling pangutan-on di na mahibalog tubag. Ya, tanahon ta ni. Niya nindot gyud kayo ni. Nagpasalamat mi nga imo nang gibuhian atong miaging Domingo ha. Nagpasalamat gyud mi. Niya imong kasuko, gipangutana ka gibaslan ka. Maayo ra ba unta ni? Gibuhat sa listeners nangutana nimo. Now, paluma-luma ka madighatag des number cellphone nimo, nya pangutan-on ka masuko ka. Ya. Pastor, mayong gabi ako pangutana sa mga pastor kay kamo. Ang nagdala sa kamaturan, naan karon ang akong pangutana mao ni ginap gapod ni Kristo ang imong buhok og pila na ka buhok, pastor, og istoryahan ba usab ka ni Kristo ana og pila na ka buhok lugas ang imong buhok. Dagan Tuana. dapat ana nimo pangutana na. Oh, tuana. Nangutan. Nasupan pananawan ka. Ayaw pang ipain ko. Kaya wami ka ba itong dili Kristo aktual na inyaw na pananaran inyaw na gahigda na may gani na kayo ang ibinsyor. Dera. Unsa magyud ka? Kung unsa ka putos ang giputos sa lawang-lawang
palihog pagbasa sa Abdias 1:15, palihog po pag-andam Brad Israel sa nakasulat sa andam Brad Hernan sa nakasulat sa Abdias kapitulo 1 bersikulo 15 kay tan-aw nato ni ang kamaayong laki ani ni Mitchell Bindilyo palihog pagbasa pag-una Brad Jezreel nga kinahanglan nga ang tao mangandam siya sa kining iyang gisulti kay basig dunay tao kanos siya masayop. Naghulat lang ang tao na mauwawan siya. Nabas ba lang kasulatan Brad Jezreel palihog pag Brad Jezreel nga kinahanglan gyud ang tao mangandam, Niya ginasulat. magbantay. Niya din sa Biblia ang Katoliko nga adunay pag-imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug gipanag-usahan sa pagsulat sa mga scholar ug protestante sa Biblia. Sa Sirach kapitulo 28 bersikulo 25 ngadto sa 26 gingon, busa sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti. Timbang-timbanga ang matag pulong ug andama ug usa pag-andam ug usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanusa ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay. May sukamod ikaw sa kaugalingon nimong mga pulong ug may luka pa diha sa atubangan niya. Oh, busa doon na day masukamod tas ato mga pinulungan. Busa magbantay ta. Muna kay dunay atong gibuhat nga kung masumbalikan ta nabas Biblia Brad Hernan. O na, Brad Macarayo, sa Abdias 1, Kapitulo 15. Kayang adlaw ni Jehovah dool man sa ibabaw sa tanang mga nasod. Ingon sa imong gibuhat, kanimo pagabuhaton. Kini, ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Oh, busa sa nakasulat sa balang kasulatan doon na gidi ay Abdias 1:15. Karon, dinhi na ta. Si Bindilyo, nag-ingon siya sa Pag-awit kamo ngadto sa Dios kamong mga gingharian sa yuta ug pag-awit kamo ug mga pagdayeg ngadto sa Ginoo in open parenthesis and close parenthesis sila gingon alang kaniya nga nagsalikway sa ibabaw sa mga langit ug kalangitan nga gikan sa karaang panahon nianang aniya karon naghatag siya sa iyang tingog usa ka gamhanang tingog. busa sa nakasulat sa Biblia aniya karon. Siya pag-awit kamo sa pagdalay Ginoo. I-replay. Ang wali mo tuwing Domingo, ikaw resulte. Dunay ubo, dunay mga buhok nimo wa na diha. Oh. Na imo man na sinultihan. Na karon dinhi ta. Karon atong susihon sa Biblia si Kristo.
Ministro sa PBC mo imong sugoko na masangkaran ka lang yun. Tanawa din na problema ka karon kaysa may na problema kami o ikaw. Tubaga! Alanganin ang pagka-Diyos ni Kristo, dili. Nganong wa ka mo tubag nga si Kristo kaya niyang ibabati iyang tingog. Nganon dili nimo sama ni siya. Iyon na unta. Di kanara mo na hinuktok eh. Huna-huna abindilyo ang among prinsipyo sa marais niya. Juan 16, 13 hangtod 15. Giingon na diya sa Biblia ang Espiritu Santo na hibalo na sa butang umalabot. Busa kay ang Espiritu Santo na hibalo, kami ray na sayon. Kung si Master na hibalo sa unahunag kasing-kasing, samas gisulti ni Apostol Mateo, nga si Kristo na sayon sa unahunag kasing-kasing, kami nga PBCM, di na nimi angay pangutanon. Kay kung kami pangutanon, naar nagmutuo sa tao sa dili. Unsay hinungdan, nga nung daghan ng PBCM. Tungod ra ba ana? Tungod ana nga prinsipyo nga kanang mga bahina si Master na sayod kami ray nahibalo pero sa mga maglulutos di kita mo to samang Kristo dito anak imong prinsipyo ngay maningil ka diri namo pag magbasa paningil no mawawan ka lang niya bita imong gi paningil diri yo niya unsa imong gibuhat ang imong gibuhat maone nga matod pa nimo kami nga PBC ha nakiya Tuhan na des harian di ayo niya kami ibilin sa gawas kay siya musulod. Kami di gini kasulod bisag unsaon. Na, ya, atong paminawan ng iyahang bula-bula kay gusto musulod unya kami di kasulod. Ako kawagon mo kamong kumakaw pa boy, siot anin nyo kaon. Kamong mo kaon o mga mahugaw, utos ko kung mahimo adlaw-adlaw na ninyo kaon. Kay maimpirno mo po, di ba lang sana mong mukaw si Dile. Kaon mo, tinod-anin ninyo, kung mahimo, buntag mo ito gabi. Ayon sa pagkukom, sige na, dili, wag ko na makuman niya, ang ako ang nagibasa. Kaya ang Diyos, ang siyot, ihapos ka po. Siyot kuno gyapon mis kabo ing atake na niyang kumakaog baboy. Kamong kumakaog baboy adlaw-adlawan yung pagkaon para di mo alkansi kay may impierno man gyapon mo. Siya akin ning PBCM lingkawas kay ngano man kay di man nimo kaog dugo pero siyat gyapos kabo ngano man mukaon magdugo kay siya ra di ay mo dili di ay maka problema na unsa diha ang pinahiyahan sa dili masulat sa basa sa langit tan-awon tagpasarbas bindiliwan ni sige Nasa pinadayag atong basahon Brad Macarayo 21-27 ang sitas nga atong basahon. Apan dinhi nini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon. Niang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak kun dili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon sa iyang kordero sa basahon sa kinabuhi. busa ang katukonong mga
Present bang ang ngalang Bendilio? Di Iobal ka dito mas iring nga gikas abog siya ba? O resulta kas pag-cheer abag. tuwa na! Yun niyo! Resulta ka pagbuhat abog sa yuta. Lagi nagiingon, oras ray wala. Pero napay oras, dungagi pa, awhag na mo. Pon kamo tuman aning mga panghitabo sa katapusang kapanahonan sa pahina 75 giawhag ni Mrs. White nga kinanglan ang tanang SDA dili mo gamit sa bastos nga pinulungan. Una nakapasar ka ni nga ang kinayahan sa mga SDA. Anak una, di ka malaang sa imong sinultian, di ka mauwawan. Kaduha, wala nimo ang batasan nga kuan kanang pasar di ka ba nga nasulat yung basaw sa imo nga las basaw sa langit. Busa mga kaygalan mga kaigsunan sa tanang mga SD. Pasensya wala gyoy lain nga among gisgutan tapik. Gipabati namo. Way ba? Among gipabati para kamo nga SD wala mo ilabot. Si Bendilio lang ang among giatake. Kung unsa ang iyang sinultihan, didto namo hasok ang among mga pagtubag. Busa, dili di mahimong tubag ug wala siya mubuig isyo. Sa samang pagkasulti, wala sa iyang isyo. Busa mga kaigalan ug mga kaigsunan, pasensya ngayon adto ang sistema sa among sinultihan. Sa among mga pagtubag. Tungod kay kun wala pa ni buhata sa among kaatbang doktrina ang among dadon sa kahanginan. Pero kay siya maoy nangatake, so among gitubag. Busa katubungan lamang sa iyang isyo. Sa tinuod lang walay labot ang among pisikal nga lawas. Doktrina lang. Bangi lang ni sa katarungan. Duna pay among pabuthon sa kahanginan. Pasidaan lang ni sa tanang nagsunod sa among programa, duna pay pabuthon namo nga nangatake. Laing planeta nga nangatake namo. Depende na lang ni kung kinsa ang bugat nga nangatake nila. Ang pikas ba nga planeta nga wala pa mabati sa programa dire nga lusak nga ang among pagtubag kung unsay ilang paglusak gisuklian namo sa among lusak, pero og pananglitan kang Bendilio magpalabi ihasok namo ni Bendilio. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa among balang magtutudlo Divine Master Tomas Nyo Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kaginan, Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Hernaldo Pipi. Kiniusab si Brother Gistrel Magarayo. Kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. May gabi ka na to.